Opisyal na nagsugod ang campaign period alang sa mga lokal nga kandidato alang sa May 9, 2022 elections. Natural, kanya-kanya og gimmick ug panindutay og plataporma di gobyerno ang mga kandidato aron ilang makuha ang boto sa mga kwalipikadong botante. Apan, bisan pa man 41 diyas na lang una ang eleksyon, dunay mga pagbago ang mga partido sa ilang gisabak labi na sa national possessions. Sa probinsya sa Davao del Norte, dunay pagrespetuhay ang mga lokal nga kandidato kay dunay usa ka lungsod ug usa ka syudad nga gihatagan og kagawasan nga mosuporta sa ilang kandidato tungod sa ilang personal nga relasyon. Si Governor Edwin Hubahib, ang Secretary General sa Partido Reforma, nga miduso sa kandidatura ni Presidential Aspirant Lene Robredo, misugot nga mosuporta si re-electionist Santo Tomas Mayor Ernesto Evangelista sa unit team kay ang iyang anak suod nga higala ni Davao City Mayor ug Vice Presidential Candidate Sara Duterte Carpio. Kana siya especially lang in Samal Island, Santo Tomas, tungod kay ang ato ang candidate is very close sa other national candidate. So gatagan ako sila og pagrespeto nga during sa atong campaign. Wala ko nagadala og o naga-declare og national candidate ang para lang nga mahimong patas ang amoang campaign. So ang ako lang gi-focus is ang provincial campaign. Ato kining gihatag ang respeto isip nga adunay demokrasya sa atong pagpadagan sa atong pamalawod sa Davao del Norte. Ako usab nakahinabi ang anak ni Mayor Evangelista nga si Attorney Eliza Evangelista Lapinia. Unsa ba ang plastar sa lokal nga politika sa ilang lungsod? Are you looking at it as murag namoy murag zona libre, no, free zone, no, sa ulo? Kana ba ang beauty sa politics sa inyong lugar? Yes po, mahulog siya, no, na kanang tagaanta ng we have the kuan kung kinsa ang basta by conscience, by heart, o kung kinsa imong choice mo to ang gihatag sa governor. In fact, during the proclamation rally wala tayong istoryahan nga national politics. So, is this the beauty of democracy sa imong tanaw, attorney? Yes, ma'am. Mhm. Ana gyud ang kuan mo ni siya nakagwapo, ma'am, kung kanang magrespeto sa kanang paruganan sa ato ang kanang sila sa kanya-kanya nilang municipalities. Ang atong congressman, Attorney Jake Srilampagos, ang atong tanang board members, Street Partido Reforma, Dindo Parangan, Engineer Vic Barrios, Mikabani, Bong Andamon, inyong former mayor, o si Sanol Maligro. Dire na punta kang Mayor Erning. Mayor, direta Mayor. Champion na gyud atong mayor. Sultihan mo na ako. Peace and order. Grabe. Gihimo gyud ni Mayor Erning dinhi sa Santo Tomas. Project sa matag barangay gihimo ni Mayor Erning. Tinuod si Mayor Erning isog, bagsik, pero kung alang sa kayuhan, buutan kayo si Mayor Erning, maduulan og mutabang dayon. Sa Island Garden City of Samal, si re-electionist Mayor Al David Uy misuporta usab sa unit team. Matod ni Mayor Uy, girespeto ni Governor Hubahib ang iyang desisyon nga musuporta sa unit team ug mamahimong gawasnon ang grupo ni Uy sa pagsuporta sa pipila ka kandidato labi na sa nasyonal nga posisyon. Sa proclamation rally sa Samal, mitambong si Senador Christopher Lawrence Bongo o gi-endorso niini ang kandidatura ni Mayor Uy ug ang party list nga damper sa panguna ni re-electionist Congresswoman Diana Claudine Bautista Lim ug ni Tracker Lim. Bisan pa man lain-lain sila gisuportahan nga presidente ug vice presidente, gipakita sa lokal nga politiko nga duna sila'y kagawasan ug gipabati usab ni Governor Hubahib nga dunay demokrasya ang iyang mga kauban sa pagsuporta sa ilang presidential ug vice presidential candidates.
Tungod kay mato ni Ubahib, katungod ka na sa matag LGU ug wala siya na mogos kanila kay iyang girespeto ang ilang baruganan. Sa dakbayan sa Davao, gipangunahan ni presidential son ug majority candidate Sebastian Duterte ang proclamation rally sa mga kandidato sa 3rd Congressional District ning Dakbayan sa panguna ni re-electionist Congressman Isidro Ngab. Kay nagsugod naman ang campaign period, isip mga botante, ato ng tukion ug atong istudyuhan kung kinsa bagayod sa mga kandidato ang atong hatagan sa atong sagradong boto sa umaabot nga piniliay. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!